ang gilom-lom. Nagitago. Nakitan ka, wala ko ni kabalo. Tara sa inyo guys. Kapanahunan ng pagbati sa dughan ko lang ipitigan. Karon ko na lang din may katuganan. Kaya nahadlok man ako kanyanto. May imo lang balibaran. Kung daw, sala ko nga ikaw tuganan. Sa pagbati kung dugay ko lang kitanugan. Huwag sabayan. May imo kasilagan. Kaya pinitik ni kasing-kasing. Mauna kini ang matuman. Dili na ako pugson. Ang pagbati niya akong dughan. May kabalon ako. Madili na ni siya matuman. Ako na lang ning isumbong sa kaitasan. Ang pagbati ko sa imo na ako gisaaran. Ug muhubas kanang saka sa kabukiran. Ug wanay hangin nga muhabak sa akong dughan ug imo lang madunggan. Ang pagbati nga iyang gitaguan nga ang gisingit imuha ang pangalan. Kung ako ang balikan, kung unsa ang atong nasugdan, wa tay balikan. Kaya wa man tayo nasugdan. Karon, utog na lang ko sa handom. Sa iyang pahiyong kay ang mata, gamina, sama sa dagkong. Kasing-kasing, ituslong o dagong. Iambak sa tubig, bisag dili ka balong